May ngadlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus. Aniya kita sa napod sa lain adlaw sa pagsimba sa Dios pinaagi sa pagsangyaw sa iyang pulong. Magapadayon kita sa atong serye na pagtulunan na akong gipanguluhan, Who is God and What is He Like? Part 8 na kita, sa Bisaya pa nahubad, kinsa ang Dios ug unsa siya sama. Sa makausap pa ako na sad kamong giawhag, labi na katong seryoso jud na makabalo sa kinaiya sa Dios, ug labi na usab katong karon pa lang nakadungog sa atong pagtulunan na pamatian ninyo o tan-awon ninyo ang part 1 hantod sa part 7 didto sa akong YouTube channel ubos sa ngalan Miles 7, MYLC 7. Dili ta magdugay, ato dayong reviewhon ang mga nilabay natong nakatunan kabahin sa kinaiya sa Dios. Unsa galitong una, atong gituki kinsa ang Dios dili sama, what is God not like ang una? God is not like man, ang Dios dili sama sa tawo. Ikaduha, God is not like other gods, ang Dios dili sama sa Dios. Ikatulo, God is not like any other being, ang Dios dili sama sa ubang binuhat. Pagkahuman ni ana atong gituki kinsa ang Dios, who is God? Ang una, God is incomprehensible. Ang but pasabot ni ana, ang Dios dili masabtan. Ikaduha, God is spirit, ang Dios is spirito. Ikatulo, God is a triune person, ang Dios tulo ka persona. Ikaupat, God is an omni being. Unsay but pasabot sa omni? Infinite. Ang Dios usa ka walay kinutuban nga pagkatao. Sulod aning omni naa siya'y upat ka klase na omni na kinaiya. Ang una, omnipotent, but pasabot ang Dios all powerful, labing gamhanan sa tanan. Ikaduha, omniscient, but pasabot all knowing, labing maalamon sa tanan. Ikatulo, omnipresent, but pasabot all present siya, ana ang iyang presensya sa tanang dapit sa tanan panahon. Ug ang ikaupat, omnibenevolent, all goodness sa ato pa, labing maayo ug matarong sa tanan ang atong Dios. Una sa tanan, ato sang balikon og sabot unsay pasabot aning omnibenevolence. Kaning omnibenevolence mga igsuon, nagpasabot ni na ang hiyas sa Ginoo naa siya'y labing pagkamaayo sa tanan o hingpit nga maayo. But pasabot ana, ang Dios mo'y tinugdan, siya'y source o sinugdan sa tanang maayo. Ang iyang pagkamaayo nagagikan na sa iyang pagkatao, by nature jud na siya. Wala siya naghimo og maayo tungod kay napugos siya, kung dili mao jud ni ang iyang pagkatao, essence na niya. Usa siya kakahayag og putli na kinaiya. Busa dili niya masupak ang iyang kaugalingon. Ang tanan intensyon sa iyang hunahuna puno sa gugma ug kaayo. Munay but pasabot sa omnibenevolence. Kaning kinaiya na omnibenevolence sa Dios, dili ni sama sa kaayo sa tao na mapaling-paling, ha? Ang pagkamaayo sa Dios mo ni siya'y sumbanan nato sa tanan maayo, kay wala na'y makatupong niini. Ang iyang pagkamaayo mo na'y standard of goodness na angayan natong sundon, kay wala na'y makatupong niini. Naaman sa langit ug sa yuta, ha? Nay mangutana, kung maayo ang Dios ug mahigugmaon ang Dios, nganong iya manggisulutan ang tao na impierno? Nakadungog na mo ana, kung maayo kuno ang Ginoo, ngano mang iyang gitugutan na nay tao na silutan dito sa impierno? Kabalo mo unsay tubag ana, tungod kay ang pagkamaayo sa Dios dili kapritsoso. Unsay but pasabot niya, ang iyang pagkamaayo kay mingon mo ng mga tao na God is love, God is caring, God is merciful. Sakto lagi, God is love. Pero ang Ginoo puno pud og justisya. God is justice also. And God is also holy. Sa ato pa, puno siya sa justisya ug puno siya sa pagkabalaan. Ang iyang kinaiyang pagkabalaan, dili jud mo tugot na ang sala magapadayon. Mingon mo,
Kung mao kana, anong lagi na may mga tao na nagapadayon sa ilang sala, pamati ako ninyo ha, tungod po na sa iyang kinaiya na mapasensya. Ang Ginoo na hustisya, ang Ginoo po na po'y mapasensya. Sa ato pa, unsay but pasabot ana, tungod sa iyang kinaiyang mapasensya, ha? Ditagaan niya og panahon ang tao na magbasol. Apan ang iyang pasensya na ay limitasyon. Mahurot na gani ang iyang pasensya, ang iyang kinaiyang mahustisya na ang musunod. Dili jud mo tugot na ang sala, dili pagasilutan. Karon, kaning omnibenevolence na ani ubos aning omnibenevolence na ani 7 ka kinaiya. Pasabton ta mo ha. Ang una gitawag nato og patience. Ato ning gisgutan ha na as ubos sa omnibenevolence, ang una mapasensya ang Ginoo. Unsang ikaduha? Compassionate ang Ginoo. Ikatulo, faithfulness, pagkamatinud-anon sa Ginoo. Ikaupat, forgiveness, mapasayloon ng Ginoo. Ikalima, gugma, mahigugmaon ng atong Ginoo. Ikaunom, justice. Sana sa mo ang istorya ganina no, naas mahustisya ang Ginoo. Ikapito, merciful, manggihatagon siya og kaluoy. Kaning 7 ka kinaiya under sa omnibenevolence sa Ginoo. Kaning grace, mauni siya ang nagakupot sa tanan. Kaning grace mauni haligi sa tanan sa omnibenevolence. Dili siya kahatag og gugma, dili siya kahatag og pasensya, pasaylo og uban pa kung wala ni siya ang grasya. Unsa man ay pasabot aning grasya sa Ginoo, part po di sa omnibenevolence for money haligi sa tanan. Unsay pasabot aning grasya? Una, ang dili angay nga pabor sa Dios. So gitagaan ta, dili ta angayan makasasala ta, pero gitagaan tag pabor. Mo na ibot pasabot sa grasya. Ikaduha, wala na siya'y bayad. Gihatag na sa imuha na regalo, dili tungod kay angayan ka. Ikatulo, dili tungod kay buutan ka sa imong maayong binuhat. Ikaupat, tungod sa iyang kinaiya. Gitagaan ka tungod kay puno siya sa grasya. Dili kay ikaw na ay grasya. Sa nilabay na tong pagtulunan ato namang nahisgutan maayo ang grasya no. So karon adlaw atong tukion unsa ni ang gugma sa Dios. Atong gituki ang gugma sa Dios kay mao ni ang usa sa omnibenevolent na kinaiya sa Dios. Unsa maning gugma sa Dios? Kaning gugma sa Dios gitawag ni sa Greek og agape. But pasabot unconditional supreme love. Unsay pasabot ani siya? Walay kondisyon. Sa ato pa dili base sa atong mga aksyon o katakos sa tao o mga tubag niadtong iyang gigugma. Iyang gihatag ang gugma tungod sa iyang kinaiya na mahigugmaon, dili tungod kay takos kita. Mao ni gisulti sa Romans chapter 5 verse 10. Kay kung sa mga kaaway pa kita, gipasiguli kita sa Dios, pinaagi sa kamatayon siyang anak. Naliman mo ana, mo na example sa gugma sa Ginoo na sa dihang kaaway pa kita. Sa ato pa dili ta takos, kaaway pa kita. Iya natang gigugma bisag kaaway pa taniya. Mauna ang klase sa gugma sa Dios. Karon atong tukion ang gugma sa tao, atong ikumpara. Ang gugma sa tao na ay tulo ka klase. Una, storge. Unsay ibot pasabot sa storge? Family kind of love. Gugma nimo sa imong amahan, sa imong anak, sa imong inahan, sa imong igsuon. Peleo, unsa man ni siyang peleo? Peleo gani gugma sa amigo ug amiga. Eros, unsa man ni romantic kind of love. Kaning gugma sa tao lahi ni sa gugma sa Dios kay tungod ang gugma sa daw conditional. Nahigugma siya tungod kay iyang pamilya ug ang iyang pamilya, ang iyang asawa, ang iyang uyab nahigugma man niya busa iyang higugmag balik na ay kondisyon. Mo ni ang gisulti sa Matthew chapter 5 verse 10 ang atong sabton. Kay kun higugmaon ninyo ang nahigugma ninyo, kung inyo kuno gigugma ang nahigugma ninyo, but pasabot inyong pamilya, inyong uyab, unsa may balus nga madawat ninyo? But pasabot unsa may nakaayo niya na, bisan gani ang maniningil og buwis,
mausab ang ilang ginabuhat. But pasabot, ang mga malditong tao, ang makasasalang tao, ha? Bisa gani si Hitler, na iya manggigugma iyang kaugalingong pamilya, iya manggigugma iyang kaugalingong asawa. So, unsa may espesyal ni ana? Mo na but pasabot ni ana, mga igsoon, ha? Pamati ako yung mga igsuon, ha, kay daghang kog nadunggan ani, labi na jud sa mga ginikanan. Naay mga ginikanan na mahigugmaon kay sa ilang pamilya. Naga-provide sila sa panginanglanon sa ilang pamilya, nakapaswila sila silang mga anak, ang ilang mga anak nakagraduate, nahimong abogado, engineer o kaha, doktor pa ang ilang mga anak, ug mao na piling nila na accomplish sila na ginikanan, maayo man na sila. Mo ni gitawag nato og earthly accomplishment, ha? Unsa man na siya, mga kalampusan sa kalibutanon na pangandoy. Na kay pangandoy sa imong anak na mahimong abogado, doktor or engineer, ug nabuhat na nimo, accomplishment na nimo para nila proud, para nimo proud kay ka sa imong mga binuhatan ug paminaw nimo deserving ka sa ganti sa langit sa Dios. Pero atong tan-awon unsay gisulti sa Biblia, Matthew chapter 5 verse 47, atong basahon. Ug kung inyong katawhan, but pasabot diri katong mga inyong pamilyang hinigugma, kung inyong katawhan lamang ang inyong pagatagdon, but pasabot pagahigugmaon, unsa ang inyong ginabuhat nga labaw pa sa uban? Dili ba bisan pa ang mga pagano, kaning pagano dili Kristohanon, ha, nagabuhat man ni ana? Ang but pasabot diri sa Matthew, mga igsoon, nganong proud man kay ka? Unsa may special sa imong gibuhat, ha? Na gibuhat man sa ni sa mga dili Kristohanon. Ang imong gibuhat na pagigugmag, pagtagad sa imong pamilya, gibuhat man sa ni sa mga dili Kristohanon. Agoy, unsa day but pasbut diri sa Biblia, mga igsuon? Pamati ako, ha? Higugmaa ang mga tao na dili kasumbalik sa gugma na imong gihatag. Ang tan-awon ang una na atong tan-awon ang naunang bersikulo. Atong basahon ang unang bersikulo niini, ha? Apan sultihan ko kamo, unsa gisulti diri? Higugmaa ang inyong kaaway ug pag-ampo alang sa mga naglutos kaninyo. Grabe, ha? Mao ni siya ang nakalahi sa Kristohanon. Ang Kristohanon wala lamang gitawag paghigugma sa atong mga pamilya o hinigugma, kung dili paghigugma mismo sa atong mga kaaway o mismo pag-ampo katong nagalutos nato. Mga kini ang klase na gugma na gipangita sa Ginoo kanato, ang gugma na wala gaapas og balus. Mauna, ingon ang Ginoo, dili, wala ko nangita og eros love, wala ko nangita og phileo love, wala ko nangita og storges love. Ang akong makita na gugma ninyo is agape love, unconditional love, ang gugma na wala nagaapas og balus. Ha? Grabe, mga igsuon, na tapoy uban ang musilti, dili man ko perpekto na pagkatao, pero dili ko sama sa uban, dili ko manigarilyo, ha? Dili ko palahubog, dili ko hinibarkada. Wala ko nangawat, anis ko sa akong trabaho. Igo na siguro na, para malangit ko. Mao ba na, mga igsoon? Tungod lang kay wala ka manigarilyo, wala ka nagpalahubog, o tarong ka, naghatag ka, sa naghimo ka sa mong responsibility, igo na malangit ka, dili na maumigsoon. Ang gitawag sa ato ang mga igsoon na naata gitawag og agape. Paghigugma, paghatag og higugma atong tao na dili kabalos. Tagaan ta mog duha ka klase na gugma na dautan. Unsa man ning una na gugma? Gitawag nato ni og self-righteousness, pagkamatarong sa kagalingon. Usa ka pagbati nga labaw ka sa moral sa uban. Ha, unsa man ni siya? Ha, kaning gugma sa kaugalingon, mga igsuon. Natanaw nimo sa imong galingon, mas taas ka na mas maayo ka ug mas matarong ka. Usa ka mahukmanon na kinaiya sa uban tungod sa moral nga
pagkalabaw mauna ang imong tan-aw. Atong tan-awon unsay gisulti sa Biblia. Isaiah chapter 64:6, pamatian ninyo. Kitang tanan, sa ato pa walay mapili na to ha, nahimong sama sa usa nga mahugaw. So kita kunong tanan sama kitang tanan mahugaw ta, walay mapili na to. Ug ang tanan namong matarong nga mga buhat, kita mahugaw, ug ang tanan natong matarong buhat sama sa mahugaw nga sapot. Unsay but pasabot nini? Pananaw sa Dios kitang tanan parihara, puro ta sad-an, puro ta hugaw. Kung nagtanaw kasi mong kaugalingon, tanan mong buhat na tarong, sama sa pagtabang sa pobre, paghatag og hinabang, paskwila sa mga ilo na bata, paghatag og pagkaon sa mga gutom. Susiha ang imong kasing-kasing. Kung gibuhat ganin nimo tungod lamang sa imong gusto na walay pagtuo o gugma sa Ginoo, imo nang gibuhat para lang sa imong kaayo, para ingnon kang maayo. Ha? Kung wala na mo gibuhat sa Ginoo para sa pananaw sa Ginoo, usa ka na kamahugaw na sapot. Ayaw imong ikumpara ang katarong kaysa uban, kay kitang tanan walay mapili, puro ta sad-an. Tagaan ta mog example. Nay usa ka kawatan, pamati ako ninyo ha. Nay usa ka kawatan na nangawat siya 100,000. Unya gisulutan siya og 30 years, 30 ka tuig na mapriso. Pagkahuman og priso, patyon siya pinaagi sa injection, lethal injection. Balikon nako, 30 years. Pagsud niya sa prisuhan, nakita siya laing piniriso ug iyang gipungutana, unsa may silot nimo? Ay, nangawat manggugko ug akong gipatay nga akong gikawatan. Busa gisulutan ko og 5 anyos na mapriso, unya mamatay ko og lethal injection. Ningon din siya na, mas maayo pa day ko nimo kay 20 years ang ako, 20 years pa kong mabuhi. Ikaw, 5 anyos lang mabuhi, mamatay na ka. Ako na ba ko'y 20 years? Sama ni ini ang atong kinaiya mga igsoon. Wala ta magtanaw na ang hutnganan kamatayon gihapon. Lagi 20 years kumpara sa 5 years. Pero pagkahuman niya na patay lang gihapon, lethal injection gihapon. Mauni ang but pasabot sa Biblia. Ha? Ayaw ikumpara ang atong kaugalingon. Mauni ang gisulti sa Biblia. Romans 6:23, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Wala siya ningon na ang bayad sa gamay na sala, ang bayad sa dako na sala, lain-lain. Nagsulti diri ang Biblia na ang bayad sa sala, magamay man og madako, ang bayad sa sala, kamatayon. Busa, ayaw ta anang pangumpara. Kay kitang tanan, makasasala. Mauni ang gisulti ni R.C. Sproul. Si R.C. Sproul usa ni ka respetado na theologian. Basahon nato ang iyang gisulti. Dili kita matarong nga mga tao nga naningkamot sa pagtulid sa dili matarong. Sama sa giingon sa usa ka magwawali, ang pagibanghilyo usa lang ka makalilimos nga nagasulti sa laing makalilimos kung asa siya makakaplag og pan. Walay matarong nato. Nagpaambit ko sa pulong dili para ingnon ko ninyo na mas maayo ko kaysa ninyo. Dili intawon sama ko ninyo na puno sa sala ug hangtod karon nanlimbasog lang gyapon ko sa akong sala. Apan ang nakalahi nato kay nga akong sala gibayra ra sa dugo ni Kristo, busa gipasaylo. Apan kamo nagpabilin mo sa inyong sala. Sama sa gisulti ni Pastor Ronald, ayaw mo pakisama na junior spirit. Ang balang espiritu ra ang naay gahom sa pag-usab sa atong batasan, ang naay gahom na makatulid kanato, ang naay gahom na makapasaylo sa atong sala. Ha? Pariho tang tanan, makalilimos ta siyang gugma o kapasayluan sa atong sala.
Ako, usa ko ka makalilimos sama ninyo ug nagasugid ko kung asa mo makapangumuyo og grasya. Mao ni gisulti sa Matthew 11:28 atong basahon. Umari ka nako kamong tanan nga gikapuyan ug nabugatan kay papahulayon ko kamo. Sabta ra gud ninyo mga igsuon. Katong mga gikapoy sa ilang sala, katong mga nagbugatan na sa ilang konsensya, dagan kamo kang Hesukristo aron kamo matagaan og kapahulayan. Mao kana ang iyang saad mga igsoon. Naiuban ninyo manulti, unsaon na lang Brother Mylix kung wala ko pilia sa Ginoo? Ayaw na ninyo problema ha. Problema na sa Ginoo. Ang karon mo importante, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Kung gibati ninyo ang iyang tawag karon, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. John chapter 6 verse 37, mo ni gisulti, ang tanan nga gihatag kanako sa amahan, muduol kanako. Og siya nga muduol kanako, dili gayud nako isalikway. Hinumdumi na ninyo magigsoon. Kung kamo muduol kang Kristo, bisan pa mo puno sa sala, ug inyong tugyan kaniya ang inyong ang inyong mga sala, tagaan mo og kapawayan mga igsuon. Ug mo niyang gisulti, dili gayud kamo isalikway. Tinuod gayud na ang Ginoo nay pinili. Ug tanan pinili sa amahan muduol kang Kristo, apan siya si kinsa katong muduol kang Kristo, dili gayud niya isalikway. Ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Duol mo sa pagpaubos, duol mo sa pagpangamuyo, duol mo sa malumon na kasing-kasing, duol mo sa pagbasol. Ug iyang saad na dili siya magasalikway kanimo. Ang nag-inusarang babag sa imong pagduol, mao ang inyong garbo. Balikon ako ha, ang una na dautan na gugma kaning gitawag og self-righteousness. Gugma sa gagalingon na mas taas sila sa tanaw kaysa uban. Ang ikaduha na klase na gugma kaning gitawag nato og spiritual pride, spiritual na garbo. Usa ni kapagbati sa pagkalabaw o pagkamahitas-on nga nagagikan sa kagalingong reliyosong mga tinuhuan o mga buhat. Agoy, daghan kaayo ni sa simbahan na makit-an nato. Kay daghan na nagtuo na sila, mas labaw sila kaysa uban tungod kay mas aktibo sila o mas reliyoso sila diha sa simbahan. Mga igsuon, susiha ang inyong kagalingon, tanawa kung naa ba ka aning mga ilhanan. Naa ba ka aning mga ilhanan? Unsam ning mga ilhanan? Kaning una, focusing more on external rituals over inner transformation. Mga mas nagtutok sa mga ritual kaysa pagbago sa sulod, pag-usab sa kinaiya. Wala may problema kung permi ka gasimba, nindot gani na. Walay problema kung ga-attend ka og Bible study, permi ka aktibo sa simbahan. Apan, kung walay nakitang kausaban sa imong kinaiya, dako ka na problema nga naman. Kay ang pagpurpos sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, na makita nato ang kadako sa atong sala ug pinaagi ana mangayo tagkapasayloan. Ang purpose sa atong pag-ampo na mausab ang atong kinaiya ug mahimaya ang Ginoo sa kausaban sa atong kinaiya. Mao ka na mga igsoon, kung ang imong focus tungod kay mas aktibo ka kaysa kausaban sa imong batasan, kana ang problema. Tagaan ta mog example ani ha, sa Biblia na gitawag nato og mga Pharisees and teachers of the law. Unsa man ni sila? Mao ni sila ang mga Parisiyo o magtutudlo sa balaod. Limang kana, magtutudlo sa pulong sa Dios. Mga inilaka ni sila na pagkarelyoso na mga tao. Atong basahon ang Matthew chapter 23 verse 27.
Alaot kamo mga magtutudlo sa kasuguan o mga Parisiyo, mga salingkapaw. Sa ibot pasabot sa salingkapaw, mga hipokrito. Sama kamo sa lubnganan nga gipaputi nga nindot tan-awon sa gawas. Nindot lang mo tan-awon sa gawas. Apan sa sulod puno mo sa mga bukog, sa mga patay ug sa tanang butang nga mahugaw. Si Kristo mismo ang nagasulti ani didto sa mga Parisiyo ug magtutudlo sa pulong sa Ginoo. Unsay gisulti niya? May lang mo sa pagkarelyoso. Pero ang inyong batasan sulod, puno sa patay sa bukog, nanimaho ang kabaho sa inyong sulod, sa inyong kasing-kasing. Ang ikaduhang timailhan mga igsoon na naka-spiritual na garbo, kaning gitawag natog legalistic. Nahimo na kang legalistic, kanang sikag sulti na ayaw pagdumala, ayaw pagtilaw, ug ayaw panghikap. Kanang mga tao na nagatan-aw sa buhat na nay kalabutan sa kaluwasan. Ayaw kaon bay, ayaw kaon, ayaw kaon baboy, ayaw panigarilyo, ayaw pag-inom. Tinuod man na makadaot ang sigarilyo sa baga. Tinuod bitaw na makadaot ang inom sa atay. Pero wala na'y kalabutan sa inyong kaluwasan, uy. Bisan gani ang pagsimba sa Domingo, usa na ka pasidungog sa pagkabanhaw ni Kristo na atong gisunod. Apan dili gyapon na mao ang kaluwasan. Gisugo ta sa pagampo, pagbasa sa Biblia, maayo na nabuhat aron kita isip na Kristohanon mutubo sa atong espiritu. Apan dili na ito gibuhat aron kita maluwas, mahimo ta na legalistic. Kung atong gitan-aw na ang buhat mao nay hinungdan sa atong kaluwasan. Dili na mao, dili itaw na mao, kitang tanan makasasala ta ug naluwas lamang ta pinaagi sa grasya sa Dios, dili sa atong maayong binuhatan. Mao ni gisulti diri. We do good works not to be saved, but because we are saved. Naghimo tag maayong buhat. Dili aron maluwas. Tungod kay luwas na ta, mao naghimo ta og maayong binuhatan. Ayaw ipugos ang maayong binuhatan mo ni kaluwasan kay mahimo tang legalistic. Ang ikatulong timailhan na ikaw na espiritual na garbo ug nakay paghigugma sa imong kaugalingon mao kini. Judgmental, mahukmanon kag kinaiya. Kanang mga tao na dalira kayo makakita sa uban, sayop sa uban o gitanaw niyong kaugalingon na mas maayo. Unsa may example na ni katong Parisiyo o maniningil og buwis, tax collector. Nag-ampo sila dungan sa Luke chapter 18 verse 11. Ang Parisiyo may barog nga nag-inusara o nag-ampo, Diyos, nagpasalamat ako kanimo nga dili ako sama sa ubang mga tao, mga tulisan, mamumuhat og daotan, mananapaw, og bisan sama ni ining maniningil og buwis. Grabe no? Taas kay siyang pagtanaw siyang kaugalingon, wala siya kakita siyang kaugalingon. Ngano man, ngano nakasulti man siya niini, padayunon nato sa verse 12, basahon nato. Nagpuasa ako kaduha sa usa ka semana, ug naghatag ko sa ikanapulo sa tanan akong makuha. Tungod kuno kay nagpasting siya kaduha sa semana, ug naghatag siya tithes, mauna ang iyang panghinambog na mas reliyoso siya. Pagbantay anang kinayaha mga igsoon, Kay bisan tuod wala nato ni verbally nagisulti natay batasan na mutanaw sa tao tungod kay mas taas ta og edukasyon, mas taas tag talento, mas naatay bahandi, atong tan-awon ang tao na ubos ka nato. Ayaw ning ana mga igsoon, garbo ka na. Ang atong kasing-kasing atong hinunduman, nakitang tanan matag usa ka nato nanlimbasog sa unod matag adlaw, so wala tay ikapanghinambog sa tanan natong gidawat kay gikan sa grasya sa Dios ug bisan pagani ang atong kadaugan sa espirituhanong bahin gikan gihapon ni sa Dios, busa pagbantay ta aning kinaiya. Unsay nakita ninyo diri sa picture? Nay usa ka tawo na nag-selfie sa iyang kaugalingon uban sa mga pobre na nagapalibot aron ma-post niya sa social media, aron makita sa kadaghanan ang iyang maayong buhat.
Mauni ang ikaupat na timailhan na nakay spiritual pride, kaning gitawag nato og seeking approval over God's approval. Balikon nako ha, seeking human approval over God's approval. Mas gitagaan nimog bili ang pag-uyon sa tao kaysa Ginoo. Ha? Nganong nisimba ka matag Domingo? Nganong aktibo ka sa simbahan sa praise and worship para ingnon kang maayo ka mo kanta? Nganong niwali man ka para daygon ka na mas maayo ka mo wali? Nganong nihatag man ka og tithes para ingnon ka na generous ka? Unsa man jud ang motibo sa imong kasing-kasing? Mao ning gisulti sa Matthew chapter 6 verse 1. Atong basahon, pag-amping nga dili magbuhat sa imong pagkamatarong sa atubangan sa uban aron makita nila. Bantay mo ana ha, kanang maghimo tag maayo para lang makita, para ma-advertise sa kadaghanan, muro tag politisyan ni ana ha. Ayaw mo ni ana mga igsuon. Ang ikalima mo na timailhan, kaning gitawag nato og lack of compassion for the lost, the sick, and the needy. Kung wala galing kay kaluoy alang sa mga nawala, mga masakiton o nanghinanglan, isa ka na katimailhan na ikaw. Tako ang imong spiritual na garbo. Diri sa picture anabay tinud-anay nagugma o kaluoy sa mga pobres og nanginanglan. Aning picture diri naba kay nakita nagugma? Piki na klase na gugma. Atong basahon ang James chapter 1 verse 27. Ang relihiyon na gidawat sa Dios nga atong amahan nga putli ug walay ikasaway mao kini hunong. Naaday relihiyon na gidawat ang atong Dios amahan sa langit, unsa man na relihiyon? Atong padayunon. Ang pag-atiman sa mga ilo, katong mga walay nay amahan ginikanan, ug mga balo wala nay bana. Sa ilang kalisdanan ug pagpugong sa kagalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Unsa na klase na relihiyon mga igsoon? The religion of loving others. Mao na ang relihiyon nagipangayo sa Ginoo, dili ang ritual, kundi ang relihiyon sa gugma. Unsay gisultid ha? Dili intawon ang pagludluhod og ampo, dili intawon ang pagampo sa rosaryuhan, dili intawon ang sigig puasa og paghatag og pinakadako na tithes, dili na mao. Unsay gisulti sa 1 John chapter 3 verse 17, atong basahon, kung adunay bisan kinsa nga adunay material nga kabtangan, but pasabot na kay mahatag na butang, ug nakakita ka sa usa ka igsoon nga nangihanglan, apan wala ka maluoy kanila, sa unsang paagi ang gugma sa Dios nagpabilin kaniya? Unsay but pasabot na mga igsoon, dali na kay kamusulti na kaluoy ninyo oy, dali na kay kamusulti na kaluoy ninyo puro wala kay gibuhat. Na kay kapasidad sa paghatag, na kay kapasidad sa pagtabang sa nanginanglan, apan wala nimo buhata. Ang imong gugma kutubra sa imong baba. Nakakita ka sa panginanglanon, apan wala kay gibuhat. Gugma gali is always an action word. Ang gugma dili lang kutob sa baba, it is an action word. Pwede ka muhatag na walay gugma, di ba? Murag politician ba na muhatag lang og donasyon para mabutahan siya sa mga tao, apan kadtong tinud-anay na nahigugmo muhatag jud ngano man. Ang tinud-anay na higugma muhatag jud ngano man, kay nakita niya ang kahimtang ug naa siya'y kaluoy. Ang tawo na mahigugmaon maluluyon usab. Pangutana na ba kay kaluoy ug gugma sa mga tao na wala pa kaila kang Kristo? Uputob lang agsulti na Kristohanon ko, pero ako'y pakialam sa mga dili Kristohanon. Na ba kay kaluoy sa silingan na walay bugas? Na ba kay kaluoy sa mga igsoon na nagalisod ug walay pangpalit sa tambal kay nasakit ilang mga anak? Mga igsoon, ang atong gugma dili lang kutob sa baba.
Ang gugma ni Kristo, ang gugma sa Dios usa ka ni kalihok gikan sa atong kasing-kasing. Sayon ra kaayo musulti sa baba, apan kung dili makita sa lihok unsa man na siya. Bulanon nagugma, piki nagugma. Daghan kay mga tao na ining-ani og kiniiya. Ang tinud-anay nagugma mo pakita jud na. Dili lamang siyang baba kung dili sa buhat. Unsa gisulti sa John chapter 3 verse 16 ato ganining gi-memorize. Atong basahon, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Hunong gihigugma sa man ang kalibutan. Ang kalibutan dili ang physical world kundi ang katawan. Nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kung dili may kinabuhi na walay katapusan. Diri sa John 3:16 na ay duha ka hulagway nakita nako mahitungod sa gugma. Kung naa kay gugma muhatag ka, kung naa kay gugma mo sakripisyo ka. Mao ni ang duha katimailhan sa tinud-anay na gugma. Baliko nako muhatag ka ug musakripisyo ka. Gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Unsa yang gibuhat? Iyang gihatag. Kinsa ang iyang gihatag? Ang iyang bugtong anak. Gisakripisyo niya iyang bugtong anak. Kung imong gigugma ang imong bana, tagaan na nimo siya panahon. Tabangan na nimo siya sa iyang bulaton. Ikaw bana, kung gigugma nimong imong asawa, panggaon nimo siya. Sabto nimo siya. At imanon nimo siya sa iyang panginanglanon. Ikaw ginikanan kung hinugugma nimong imong anak, tagaan ninyo sa panahon sa pagtudlo sa pulong sa Dios aron mudako siya sa naay kahadlok sa Dios. Kamo na mga anak, kung namoy pagigugma sa inyong ginikanan, mutuman mo sa ilang mga sugo. Muhatag mo og panahon, hatag og panahon, ug muhatag mo og sakripisyo. Mao kana ang tinud-anay na gugma. Mga igsoon, 1 John chapter 3 verse 18 atong basahon. Love shows itself in giving. Hatag. Ha? Mao ni gisulti. Minahal nga mga anak, dili kita mahigugma pinaagi sa pulong o sinultihan. Ha? Dili lamang kutob ang tinud-anay na gugma, dili lang kutob sa baba o sa sulti, kung dili pinaagi sa buhat o sa kamatuoran. Gibuhat nimo gikan sa kamatuoran sa imong kasing-kasing. Ayaw kutob bulong lang sa baba. Kung dili ipakita ang imong gugma, pinaagi sa paghatag sa imong panahon, kusog ug bahandi ug sakripisyo. Mao kana ang tinud-anay. Ang ikanunom na timaililhan na nakay spiritual pride ug nakay dautan na gugma kanisiya. Lack of genuine love for God, kakulangon sa tinud-anay na gugma sa Dios. Ha? Daghan mga tao na reliyoso, musimba taga Domingo, aktibo sa simbahan na mga buluhaton, na uban pa gani na musulod jud gani sa seminaryo, nagskwela pa jud. Ha? Uban memorize pa gani ang Biblia, apan wala di ay gugma. Pwede di ay na siya mga igsoon. Pwede di ay na aktibo kay sa simbahan pero wala di ay gugma. Sabton ta mo ha, ang simbahan sa Epesos, ang mga membro dasig kaayo. Sa ilang mga trabahoon, nagbarug sila sa kamatuoran ug sakto. Dili sila ganahan na, dili sila makatugot na mga bulahan na mga magtutudlo sa ilang simbahan. Makita jud nato ang ilang dedikasyon. Atong basahon ni siya sa Revelation chapter 2 verse 2. Ug si Kristo mismo nagasulti ani diha kanila, nasayod ako sa imong mga binuhatan, ang imong kahago ug sa imong pagkamalahutayon. Nasayod ako nga dili ka makaagwanta sa daotang mga tao nga imong gisulayan kadtong nagaangkon nga apostoles apan dili, ug nakaplagan mo sila na bakakon. Kaning mga tawhana, mga igsoon sa Epeso, mga faithful ni sila na trabahador o persevering pa jud na mga trabahador.
Atong padayunon og basa sa verse 3. Nakalahutay ka ug nagantos sa mga kalisdanan alang sa akong ngalan ug wala ka kapuyon. Grabe no? Ha? Nag-faithful jud mo, nagantos magani mo, wala mo naggikapoy sa pagsilbi diri ka nako. Grabe mga igsuon oy. Ha? Kaning taga-Epeso, grabe ka mainuntuson. Grabe na nagsilbi, nagbarog sa kamatuuran. Apan nay dakong apan. Nay dakong apan nakita si Jesus atong padayon og basa sa verse 4. Apan na ako'y pakigbatok kaninyo. Inyong gibiyaan ang gugma nga inyong nabatunan sa sinugdan. Pasabot, gibiyaan ninyo ang gugma kanako. Mao kini ang pinakaimportante sa tanan na dili ta makalimot sa gugma. Unsay pasabot ni Kristo niana? Ang personal quiet time nato sa Ginoo, ang gugma sa pakigstorya, ang gugma sa pagtuon siyang pulong, ang gugma sa pagkantag, paghatag himaya kaniya, ang gugma sa pagsilbig, pagsimba kaniya, ang tanan na ay gugma mga igsuon, kay kung walay gugma, walay bili ang tanan. Ang Westminster Catechism, nagtapok ang mga Scottish ug English theologian aron pagsulat sa daghan nga pangutana kabahin sa Kristohanon. Gitawag ni siya og Westminster Catechism, basihanan ni siya na sinulat. Niadtong 1647 pinaagi sa pagtapok sa mga theologian na Kristohanon. Hangtod karon ang sinulat sa Westminster mooy gisaligan na sukaran sa pagtuo alang sa daghang mga konserbatibo nga Kristohanon ug mga simbahan. Ang usa sa pangutana na ilang gitubag mao kini: what is the chief end of man? Unsay pangunang katapusan sa tao? In other words, unsa man jay purpose sa atong kinabuhi? Nganong natawo mata aning kalibutan na? Para lang ba sa atong kagalingon? Kabalo mo unsay tubag sa Westminster Catechism? Man's chief and highest end is to glorify God and to fully enjoy Him forever. Diri ang tubag mao ang paghatag himaya sa Dios ug paglipay diha kaniya sa kahangturan, to enjoy Him forever. Ang pangutana, unsaon na to pag-enjoy sa Ginoo kung walay gugma sa atong kasing-kasing. Walay bili ang imong pag-ampo, walay bili ang imong pagkanta, walay bili ang imong pagtuon sa pulong kung walay gugma sa imong kasing-kasing. Ang iyang gipangayo labaw sa tanan na ikaw maglipay diha kaniya tungod sa imong gugma diha kaniya. Unsaon na to paglipay kung walay gugma? Ang managtiayo na nag-ipon apan walay gugma, murag impyerno ang panag-uban. Gubot ang kaminyuon. Maupod na mga igsuon. Dili porke religyoso ta nakailata sa Ginoo. Dili porke religyoso ta nahigugma ta sa Ginoo. Sa yun ra kay musulti na nahigugma man ko sa Ginoo. Pero mga igsuon, ang default sa tao no kay wala jud ta kaila sa tinud-anay na gugma. Ang gugma sa Ginoo dili na kalit mo tungalang sa imong kasing-kasing. Ang problema nato kay gipakisama nato ang gugma sa Dios sa gugma sa tao. Dili na siya mao. Na ako'y nakitaan na kusog kayo muhilak sa simbahan. Mukanta na gali sa worship, praise and worship, kusog kayo mo hilak. Kusog po mo hilak sa sermon. Matawag ba nato na nadako iyang gugma? Ang gugma nagipangayo sa Dios nato dili kay emotional na gugma. Dili feelings ang nagapasulabi kung dili commitment. Ang ato mismo na panabot mahitungod sa gugma kay sayop. Ngano man kay gi-brainwash ta sa Hollywood unsay definisyon sa gugma.
Mao nagipakisama na to ang gugma sa romantic na gugma, kaning eros na gugma, dili na mao. Nay usa ka skribo. Skribo gali kaning mga ekspertong magtutudlo sa balaod ha sa Dios, niduol kang Hesus og nisigilon siya kang Hesus na musunod ako kanimo bisan asa ka moadto. Magtutudlo. Nganong nakapsulti man siya niini? Posible na nakadungog siya sa mga wali ni Hesus, posible nakita siya sa mga milagro ni Hesus, ug tungod ni ana natandog ang iyang emosyon, ug nakasulti siya siyang kagalingon, nabiyaan niya ang tanan, musunod lamang siya ni Kristo. Atong basahon ni siya, Matthew chapter 8 verse 19. Unya usa ka magtutudlo sa balaod, miduol kaniya, miduol kang Kristo ug mingon, magtutudlo ako mosunod kanimo bisan asa ka moadto. Sa tawhanon na obserbasyon, kung naitaw na mingon nato, pastor, natandog jud ko sa imong wali. Di ba natural na malipay lang ta? Pero tanaw na to ang reaksyon ni Kristo sa verse 20. Unsay tubag ni Kristo. Ug si Hesus mingon kaniya, ang mga milo adunay langob, ug ang mga langgam sa kalangitan adunay mga salag. Apan ang anak sa tao ako, si Hesus, walay dapit nga kapahulayan sa iyang ulo. Grabe no? Unsay pasabot ni Kristo diri? Gitubag ni Kristo ning skribo, mas may panglubo kay napay langob, napay kapuy-an, mas may panglanggam kay napay sag na mahigdaan. Ako, bisan nga akong ulo, wag ako'y kahigdaan. The basic comfort of life, wala ko. Sigurado ka na musunod ka na ako? Gi-challenge ni Kristo ang iyang tinguha na musunod. Nga naman, nganong gisa tungod kay nakita ni Kristo na purong emosyon lamang og dili tinud-anay na gugma. Mao ka na ang kadaghanan mga tao karon makabati og wali dayon hilak musunod ko nimo Kristo, pero panahon sa pagsulay ang ilang gugma dili mo lahutay nganuman kay dili man tinud-anay. Mangutana ko ninyo mga igsoon, kinsa sa Biblia ang epitome sa gugma sa Dios? Ang pinaka-example jud sa gugma sa Dios, walay lain kung dili si Jesucristo na atong Ginoo. Makita nato sa Luke 5:16 atong basahon. Apan si Hesus kanunay mopahawa ngadto sa mingaw mga dapit ug magampo. Unsay but pasabot ana, magahatag jud siya permi og lugar panahon aron lamang makahatag og panahon diha sa iyang amahan. Nakoy amigo, pastor sad ni siya. Perti ka maayo mo compose og kanta. Uy, daghan na ka siya gi-compose. One time nakaingon ko niya na undang nag-compose John kay daghan na kay kagi-compose na kanta. Dili na nato maatog paminaw ang tanan. Pero ingon siya nako na magapadayon jud siya og himo og kanta kay mauna ang iyang passion. Lain-lain tao na gitawag na passion. Unsay pasabot aning passion? Mao ang usa ka lig-on grabe na emosyon o kadasig alang sa usa ka butang nga natawo gikan sa lawom na gugma. Nay mga tao na ilang passion boxing, si Pacquiao iyang passion boxing, nay uban ang passion kanta, nay uban ang passion golf na duwa, napoy uban ang passion golf na inom. Ha? Lisod na kay na pugnan ang passion kay mangita jud nagpaangagi na buhaton ilang gusto. Mao na ang Matthew 6:21 nagasulti, kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab ang inyong kasing-kasing. Kung ang inyong bahandi inyong uyab, permi jud ninyong ganahan makita, maistorya, matext man lamang. Kung ang imong kasing-kasing, ang imong bahandi napo didto imong kasing-kasing. Kung ang imong bahandi sama ni Kristo ang iyang amahan, anapod ang iyang passion. Dili lisod sa iya ang pagmataog sayo. Dili lisod sa iya ang pagsilbi. Dili lisod sa iya ang paghatag og gimaya sa iyang amahan. Tungod mao kana ang iyang passion, ang gugma sa iyang amahan. Inaot igsuon na anapod ta aning passion, gugma sa Dios
aron dili lisod ang pagsimba sa Dios. Karon atong basahon ang 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Busa, bisan mukaon kamo og muinom, o bisan unsa ang inyong buhaton, buhata kining tanan alang sa kahimayaan sa Dios. Nakita ninyo? Tanan natong buhat, kung gigugma nato ang Ginoo, atong buhaton sa kahimayaan sa Dios. Unsay gisulti pa diri? 1 Corinthians chapter 13 verse 2. Kung ako adunay gasa sa pagpanagna, o makatugkad sa tanang misteryo o sa tanang kahibalo, o kung adunay ako'y pagtuo nga makabalhin sa mga bukid, apan kung ako walay gugma, ako walay kapuslanan. Grabe, no? Bisag kunog daghan pa kog gasa, bisag daghan pa kog talento, bisag grabe pa kataas ang akong pagtuo na makabalhin ko sa bukid, kung wako'y gugma, walay bili ang tanan, o wala ako'y kapuslanan. Grabe kaimportante ang gugma, mga igsoon. Atong padayon og basa sa verse 3. Kung ihatag ko sa mga kabus ang tanan nga akong gipanag-iya, o gitugyan ko nga akong lawas sa kalisdanan aron ako makapasigarbo, apan kung walay gugma, wala ako'y kapuslanan. Grabe, no? Bisa pa kunog ihatag nako tanan nakong kabtangan sa pobre, bisa paghihatag nako lawas nako para na lang ko'y kapanghinambog, kung wala ko'y gugma, walay kapuslanan. Mauni pirmi na kong gibalik-balik sa akong anak. Ang ipangita sa Ginoo dili ang pinakamaayo mo kanta, dili ang pinakaayo mo tukar og instrumento, dili ang pinakamaalamon bright, dili ang pinakamaayo mo wali, ang pinakangilngig mo ampo, kung dili ang pinakadako og gugma. Ang usa sa pinakangilngig na tao, dili ito ang makahimo og daghan milagro. Kaning tawhana sa Biblia nakasala pa gani og adultery ug panapaw, ha? Kabalo mo kinsa? Si David nagitawag sa Biblia a man after God's own heart. Ha? Mao na ang isa sa pinakangilngig sa Biblia. Nguhin ka nako, dili siguro Brother Mylix, oy kagrabe siyang sala. Grabe kayang isala, oy nakahimo pa gani siya murder o pagpanapaw, adultery. Lagi grabe lagi yang sala. Pero makita sa nato grabe ang iyang kasubo ug pagbasol. Ang usa sa pinakangilngig na tawo sa Biblia gawas kang Kristo Jesus, dili ito nakahimo og dagkong milagro. Ha? Mao ni gisulti sa Acts 13 verse 22b. Ang Diyos nagpamatuod bahin kaniya, nakaplagan ko si David nga anak ni Jesse, usa ka tawo nga uyon sa akong kaugalingong kasing-kasing, a man after my own heart. Buhaton niya ang tanan nga gusto na akong buhaton niya. Pangutana, gibuhat ba gud ni David ang tanan gipabuhat sa Dios kaniya? Wala siya nakatuman sa tanan sugo. Anong isulti man diri nagibuhat sa tanan ni David? Tungod sa grabe na tinguha ni David na sundon ang sugo. Dili man siya perpekto, pero iyang gihatag ang iyang gugma na dili malimod. Bekonobe, mamati ako ninyo ha, na ako'y pangutana, kinsa ninyo makasulti ani sa sulod sa inyong kasing-kasing sama ni David na walay pagduha-duha. Atong basahon ha, Psalm 63 verse 3. Tungod kayang imong gugma, labaw pa sa kinabuhi, ang akong ngabil magahimaya kanimo. Grabe ha. Nakita ninyo ang kasing-kasing ni David? Tungod kayang imong gugma, labaw pa sa kinabuhi. Unso man joy numero 1 nagipangita ni David. Ha? Labaw pa sa bahandi, labaw pa sa pagkailado, labaw pa sa tanang butang. Kibaw mo sa gitinguha ni David, ang gugma sa Dios. Si David usa ka hari na gamhanan, dato ug ilado tungod sa daghang gubat na iyang nadaog. Napatay niya si Goliath ug daghang mga giyera na iyang nadaog, busa ilado siya sa mga tao. Makasulti siya na usa siya ka successful, malampuso na hari, apan taliwala aning labaw pa sa iyang kinabuhi, labaw pa sa iyang mga achievements, ang iyang kauhaw
sa gugma sa Dios. Karon makasulti ba ta sama ni David na labaw pa sa tanan? Labaw pa sa tanan natong nakabut. Labaw pa sa tanan natong bahandi. Labaw pa sa atong pamilya. Labaw pa mismo sa atong kinabuhi. Ang gugma sa Ginoo ang atong gitinguha. Sayon ra kay mosulti, gusto ko makailan nimo Lord. Pero sa unsang paagi gipakita ni David ang iyang kauhaw sa Ginoo. Nganong gitawag siya og tawo na uyon sa kasing-kasing sa Dios? Unsa di sekreto ni David? Nganong nitubo man siya sa gugma sa Dios? Ang tan-awon unsay sulod sa kasing-kasing ni David. Kabantay mo anang lalaki na manguyab og babae, ha? Dayon saad, kung makabot ko lamang ang bituon sa langit aron ako ihalad diha kanimo. Ha, di ba? Kabantay mo anang manguyab. Kung maibot ko lamang ang bulan sa kalangitan ug akong i-dribble sa imong atubangan, maka-check up ka. Ha? Di ba murag correct? Ha? Para lang madani ang kasing-kasing, maayo kayo manlimbong og tamis kayo ang mga pulong. Murag ining ani si David. Ha? Pero ang pulong na digawas sa baba ni David tungod sa kapuno sa iyang kauhaw sa gugma diha sa Ginoo. Psalm 63 verse 1 atong basahon. Ikaw o Diyos, mao ang akong Diyos. Sa mainiton gayud gipangita ko ikaw. Giuhaw ako kanimo, ang tibuok kong kalag nangandoy kanimo sa usa ka ugang nga yuta diin walay tubig. Hinundumi mga igsoon na si David aning panahona naa siya sa deserto, walay tubig, kauhaw, puno siya sa kauhaw physically. Pero ang nasulti siyang baba, labaw pa ang kauhaw siyang kasing-kasing diha sa gugma sa Dios. Grabe. Grabe mga igsoon ang gugma ni David. Ha? Mao ni gisulti diri. The objective of Christianity is not to be religious, but growing in love for Christ and to be Christ-like in attitude. Ang tumong sa usa ka Kristohanon dili na mahimong reliyoso kung dili mo tubo ta sa gugma sa Dios aron may sama ta sa kinaiya ni Kristo. Karon balik ta sa pangutana, unsaon nato motubo sa gugma sa Dios? Parihas sa kinaiya ni David. Unsa man jud buhaton nato? Una mga igsoon, mangita ta sa Ginoo. Seek God with all your heart. Pangita ang Diyos sa tibuok mong kasing-kasing. Unsay pasabot na ko ana atong basahon. Psalm 37 verse 4. Delight yourself in the Lord and He shall give you the desires of your heart. Unsay but pasabot ani? Naiuban na pataka lang og sabot. Ingon sila na maglipay kuno ta diha sa Ginoo ug tanan natong gusto ihatag sa Ginoo. Sayop na mga igsoon. Ang pasabot diri, ha? Ang sulti ni David diri, when you delight yourself sa Ginoo, ang imong kalipay sa imong kasing-kasing anaa sa Ginoo, ug kana natinguha nimo sa Ginoo sa imong kasing-kasing, mao kana ang iyang ihatag. Sa ato pa mga igsoon, kung ang imong kasing-kasing napuno sa tinguha sa paghigugma sa Dios, sa paglipay, sa paghimaya diya sa Dios, kana imong tinguha, igahatag niya kanimo. Jeremiah 29:13, you will seek me and find me, unsay gisulti diri, when you seek me with all your heart. Mangita ka nako ug imo kong makaplagan kung pangitaon ko nimo sa tibuok mong kasing-kasing. Nakita ninyo mga igsoon? Sa tibuok mong, kung gitinguha nimo sa imong kasing-kasing na ikaw mangita sa Dios, na ikaw mutubo sa gugma, kanang tinguha nimo igahatag kana sa Dios. Seek God with all your heart. Ang ikaduhang prinsipyo aron ikaw mutubo sa gugma sa Ginoo. Ask
fervently, pangayuwa ug pagmaayo. Nahigayon ang mga apostoles nangutana sila kang Hesus, kapila man nato pasayloon ang nakasala. Ang tubag ni Hesus, bisag makapito sila makasala kanimo sa kadlaw, makapito mo balik kanimo nga magaingon maginulsol ako, kinahanglan pasayloon ninyo sila. Aning panahuna naggalisod og dawat ang mga apostoles, busa nangayo sila kang Hesus ug unsa ang ilang gipangayo atong basahon sa Luke 17:5. Ingon ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Sabot nila, Lord, naglisod mamigdawat ana na pasayloon namo sa wala pag-ihap, makapito pa makasala sa kadlaw pasayloon gyapon namo, dugangi taw ng among pagtuo. Pamati mo ha, sama sa pagtuo. Ang gugma sa Dios wala nagagikan sa atoa. Kinahanglan taw na pangayoon nato, ang default nato wala tay gugma sa Ginoo. Aron ta makabaton sa gugma sa Ginoo, kinahanglan atong pangitaon ug pangayoon ug maayo diha sa Ginoo. Mao ni gisulti sa Matthew 7 verse 7. Si Jesus mingon, pangayo ug kamo paghatagan, pangita ug kamo makakaplag, panuktok ug kamo pagaablihan, klaro kayo. Makabaton lamang ka sa gugma sa Dios kung kani imong gitunguha ug imong gipangayo. Ha? Ang ikatulong prinsipyo aron makabaton ta sa gugma sa Dios. Apply God's love. I-aplikar ang gugma sa Dios. I-aplikar ang gugma sa Dios. Pamatia ug sabtan ninyo maayo. 1 John chapter 4 verse 8. Ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. Dili ang pinakamaayo mo wali o pinakadaghang membro sa simbahan. Dili ang pinakadaghan og talento kung dili ang pinakadako og gugma. Wala gani gugma sa inyong kinabuhi diha sa Dios ug sa inyong kaigsuonan diha ni Kristo, dudahin na ang imong kaluwasan. Kay ang buot pasabot ana wala kay relasyon sa Dios. Ang Dios gugma ug kinsa katong nakasinati sa Dios, nakasinati usab sa iyang gugma. Si kinsa katong naay dakong tinguha na makabalo sa gugma sa Dios. John 14:23. Si Jesus mitubag mihon kaniya, kung adunay nahigugma kanako, siya magasunod sa akong pulong. Mao ni katulo na prinsipyo, imo bang giaplikar ang gugma ni Kristo sa imong kinabuhi? Kung nakay pagigugma sa Ginoo, magasunod ka sa iyang pulong. Ha? Kung nahinigugma ka nako, siya magasunod sa akong pulong. Mao kato siya na nagasunod siyang pulong sa pagigugma. Wala galing kay tinguha sa pagsunod siyang sugo, tungod kay ikaw usa ka piki na Kristohanon, wala ko'y pakialam unsa ka kaaktibo sa simbahan. Hinumdumin ninyo pagmayo, ang Kristohanon dili lamang kutob sa kahibalo, bisa pag na-memorize ninyo word for word ang Biblia, kung wala kay gugma, walay bili ang tanan. Unsay gisulti sa Ephesians chapter 3 verse 19 atong basahon, ug sa pagkahibalo niini nga gugma, ang gugma sa Dios nga labaw sa kahibalo. Kinahanglan may buhuan ninyo, dili lang ni kutob sa panghunahuna, aron kamo mapuno sa sukod sa tanan kahupnganan sa Dios. Unsay pasabot niini? Makasabot lamang ka sa gugma sa Dios kung ikaw magalakaw sa kauhaw sa iyang gugma. Dili ni madala sa knowledge kundi experience. Experiencehan nimo ang gugma sa Ginoo. Mangutana mo, unsay kalabutan ani ang pagsabot sa gugma sa Dios, sa pag-ila sa gugma sa Dios, sa hiyas sa gugma sa Dios? Dako mga igsoon, makaila lamang ka sa tinud-anay na gugma sa hiyas sa Dios
kung ikaw makabaton sa gugma sa Diyos. Makabaton lamang ka sa gugma sa Diyos kung nakay tinud-anay na tinguha na mulakaw sa gugma sa Diyos. Dili nato ni mahuman ang atong pagtulunan karon, atong ipadayon sa sulod natong kita, magaampo kita. O Diyos, labing gamhanan sa tanan, ang gugma nimo dili masukod. Ang imong gugma labaw pa sa kebalo. Amahan, dili kami tinud-anay na may gugmaon. Apan nagaampo kami sama sa imong gisulti. Tagai kami og gugma. Tagai kami kusog na magalakaw sa paghigugma. Aron kami makasabot ug makaila sa imong gugma. Amahan ko sa langit, tuluy kami sa paghatag sa gugma. Aron kami maila na kami imong anak, kay ikaw puno sa gugma. Nagahampo ko, O Diyos, na tagaan mo pas na bot ang matag kasing-kasing ug dalunggan na nakadungog karon. Himayaa ang imong ngalan, tagai sila panabot, Amahan, na mapukaw sila sa kamatuoran. Pinaagi sa imong gugmag kaluoy sa paglihok sa balang espiritu. Sa ngalan ni Kristo. Amen. Maayong adlaw mga igsoon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus.